Hi guys, good morning. Dapa ko sa Antipolo guys. Tanging sonda. Si Dodo alias James Yap. Dami nitog sa ila Kuya Ajoy gabi kay kuan man gabi namin abot sa Manila. Wa pa jemidari. Lisid man turon. Dari sa Antipolo, mura pa og naas. Bukid. Dara bagang may labi ha. Ay. Grabe ka mga biyahe gahapon ga. Kulbaan ko, abi ko, adto nagang Kapusan. kamata dun sa airport. Ang lisarak aso kay kuan man, nakalimut man ko. Tumamis ko na iya, Terminal 3 to no. Terminal 3 sa, mataas maglakwang nun, sa nagpaspas man ko. Ginan ako sa doktoradaan nga, magnihina na kuno ko ang lihok. Sa kay nakalimut lagi ko, kay abi ko, nabalik na sa normal. Sa mga to, grabing hangatan na, kulbaan sa ali. Pulikin sa isang buhatan na kaya agang kuko. Di na puti. Ito mo nagkulor. Napajak na. Dar sa amin sa Antipolo guys. Nza. Inikalunis. Wato ko sa center. Nza. Karong adlaw. Mangita si Ate Ali o gizang hani o kanang naay bay. Ngang kasakaan to City. Para deura. Maajo na res lugar ni Kuya Ajoy. Na, Dubai do tagig. Kay. Adeganay tanong. Dagay tanan dito guys, mura pag naas bahay. Tapos kuan, puti. Nabay dagan ta. Pakita mo nas tanam ni kuya, wa pa rin si kuya kanang trabaho pa. Bukid pa dari. Dago ani, Ate Ale, honey my love so sweet. Hello. Nag-harvest mi oh. Harabis na sila nagbaton. La, hara. Tuo na mo. Lamin na adubuhon. Ang my love nga. My love nga krudub. Naapay pagka krudub pud ni. Na. Di na ko na sa otro guys, di na ko na sa magsilos-silos. Agi mong kasilusan, kana arang nag-kuan-kuan kog mga laki na to, nagkuhit-kuhit, nagkurumbabit, nga na, nag-igwad-igwad sa mga laki diha. Ano pambahasang ko? Nati, tino. Aga silusan tiog nagkuan ako sa mga laki, nag-igwad-igwad, nagkuhit-kuhit, nga na, naghakzud-hakzud. Mo na kasilusan nimo sa nagpusira, sa istorya din na kasilusan. Una. Mo na Ilagay. Di mga to silos ko ano man tukod kana atensyon. Sana mangita mo mangita mo sa Kuang ba atensyon daw ka. Sa atensyon. Grabe. Pilingan food. Kuang atensyon. Dia. Dia sa ate malo dia. Daghan nga ning bato. Asawa ni Kuya Ajoy. Adagaray. Kuya binhi. Daghan nga. Adagaray batong si Kuya dari. Libre rin magutaran na rin dia. Primerong harvest ni. Oh, Nza dapat okra. Aga mo okra dito ti sa bahay. pulay-pula no. Puwa. Lagi wa man Green, dire. green. Lames Antipolo kay kuan. Deura bas Manila ba? O dabuhan na kay arka kuan kerdeb. Mabisaan mo din na sisa. Ano bisa? As lang kinang gabi nga pangitan maglayng baji. Kay kuan ay ko masakiton. Duhan ako sakit ay epilepsy. Na napay sakit-sakit kasing. Nja magantos sa karaho. Ay nga na masakiton man. Di mangitan na kaglayng baji. Ang tuson. Kay magihatag sa Ginoo, magihatag sa Ginoo. Di mo kuno sa mga taglain. Put. Ang gihatag sa Ginoo guys. Sa magihatag. Nja ka masakiton man. Oh, Ako imong maasawa sa magsigira ko gulak-luk kay ako trabaho kay ako kinahanglan nga di ko mahago Ansa ikaw magtrabaho. Ansa sigira ko lak-luk adto Lubog, lagod. kanang mura akong baksan. mm. Dire ko ni budak abunawan. Nawan. Nawara to guys. Nangato naman sa pasaylo guys. Katang among bikil-bikil lagi nga hangin atong Ikaw lang silos-silos. ngaway galit. Ano ba? Ikaw mo good. Nung dabo-dabohan jud ni. Katong sa aga lagi kailangan ko mapangatag eh. Ay. Da mali kariton. Daran mo ko isakay. Oo. Pwede. Kasi ikaw may kuha na ho. Magtuod. Na. Sakay, gana wala. Mo andar pa nila kariton? Ha? Lai sakay ko la. Wala lang. Pungko. Kaya masaktan kariton. Padong sa Enzo. Sila mo magtuod. Ano rapod? La ali. Suway la suway. Init lagi. Gamay ra tao. Ibin ni mo te? Ligo. Okay kay shampoo. Karang nga. Makakitag kuto tagag premium lagi.
Na, tara nga po. Kana, idag ka ko no. Ay, dakan. Ang dami. Tatumgo. Grabe gapon ang gajag biyahe. Ano gajag eroplano ning kuan, ni tugpa. Ngit-ngit na din tugpa. Ano gapon man ka? Putaan. Nungas panday ko no. Inig ka. Lunes na may mo adto sa heart center kay yung pahaway sa kudaris Antipolo ila kuya. Wa pala mas kuya ni uli. Kay trabaho pa nga patong hapon. Pas Laguna man sa na-assign. Yasi, nag-akit ka na dyan? Dyan. Dyan sa mataas na bundok na maraming kahoy. Oh. Malayo yun? Dyan, may bahay pa ba dyan? Sa taas? Tara nga naglaba. Dating gawi na po si Lemuel. Laban na po hinubuan. Kuan mandara siglenon. Bukid ba marapos kuan. Alicia, bukid. Lami nang po dari kay kuan. Kanang naiway aliwaros. Kung sinabuli nga sa laman tara nga. Katawa man. Katawa man. Bos di sa kumuli. Ari sa ko. Bantayan na ha. Bantay. Shout out na kuan. Among nakaila dito sa Panglaw gahapon. Tigtanaw ko si sa mga vlog. Si kuan, Ma'am Cherry Eloisa Bunhi. Og si Ma'am Chirian Sibalios. Og si Sir Peter Mori Membrebi. Salamat kadto sa inyong mga tabang. Kay gahapon lagi nagkamalisod minutos Panglaw. Kay agamang da kay duhaman ka ba ganza kuan man kanang nay wa man mi baggage hankiri ramen jadi man nay pwede og kanang nay maghankiri inza napay backpack di man nay pwede dapat hankiri raman jud wa nay bitbiton mao to amon lamang gibayaran ag kuan among bagahe nakabayad mi og kanang nay 1-2 mahal nagbayad basta dito na sa airport. Daghan po yung girang sinina kay di nagpanibawa og kanang nay. Kanang sa makauli. Lami ndare kay kuan, linaw ba kanang nay koy aliwaros. Presko pa dari. Mura pag naas kuan, bukid. Mura pag kuog kanang nay naas kuan. Alicia. Green kajog palibot dari. Lami ndare magsuroy-suroy. Nja. Naapo dari sila kuy-kuy, nagpudyo. Ang ilahan naman, tapa rito sa ibabaw, ladyo, tukaron. Hindi ko madto kay tukaron man, hangat. Madto ko ganang nai, naas kuya, mapahatad ko sa motor. Mapamas kuya mauli, kaya trabaho pa man, nandiyan pa man itong gabi mauli. Daghang salamat dahil sa tanang nagmahal laho. Sana pa aeroplano. Karatao na rin ng labing aeroplano. Naida kong lasang dari garden kuya. Nah. Nagaitan ng apa yung mga taong daghan. Natabay batong. Nadto batong. Nakani mga okra. Ato na pala biig ko, anti sili, kahinlo na kado. Kuya, magkati ka apili man yung kasarag hinlo. Mawatas mangisaging. Nakapito magidaging dari mga kuan, mga ambungan.
Kamu naglaba? Magic. Patra. Magic ra? Di sa kagani pag-agani mo. Ano na kita sada ni anak dai. Ada. Dung. Magliwat-liwat sa may daray deura. Muli ra ko da. Tuyok mga ali. Tay bulang hujan, daghan. Basta ni kamanihan dan eh. Kana pa eroplano. Kada minuto man ay mula ba eroplano, uy. Dama na pa yung bayan lang yun. Day. Mo na ni kwadong ila koy-koy. Dani. Siyo Pacific. Dani pa dong ila koy-koy di ay. Ato hajo pa. Alam mo yung bahay la koy-koy hindi? Ha? Saan? Lajuban. Hindi ko mo bakilay og lajo. Kaya nga. Ang iro. Piling wapo. Ikaw lang yan. Opo dai. Piling wapo. Gapo ko. Ano nami pagsisa mo? Ari, kamo motor. Bayot. Oh, Bayot. dito. Wala tag motor, makasa. Ikaw motor. Apa sih? Ay, mahajang ko. Ya, practice ko nila. Ikaw, palkit Ano yun, gagamba? Hanggat yun, maraming balik. Diharas kinabusan. Di takajong mo. Lajo. Ano yun, hinuli namin ni Kuya, pinapatay ni Papa kay nangagat. Ang saman. Yung malaking gagamba, yung may maraming balibo na may mukha. Mukha. Unggoy na to. Hanggat, pinapatay ni Papa, yun yung hinuli namin. Kapag nakabato mo. Ako, adobo ba? Saan tayo? Ha? Pagkatay, adobo. Maganda pa Mandaluyong. sa may baba. Saan? Adobo ko, anag. Kapag, di sini. Alam mo naman kung katubangan. Luto, ha? Ang tiil, maramang mapuklid. Nila ka. Kasi ba ba? Ba ka na? Da? Ba, ha?